Karon, andam na gyud ang stage nga sound system nga maoy pangandaman ko karon sa singing contest nga ako ipigayon diri sa among sityo. Kinahanglan gyud nga nindot ang sit up sa ko ang stage, ang akong sound system, andam na. Nya ang kuwang nako pag audition na lang sa mga singer nga moapil sa sing along contest karon gabi. Karon angay gini karon nga naagi mo audition gino nga ako gi mo audition, ayuhong gina kong pili ang mga singer nga mo apil sa akong contest karon nindot og maayo ang mga paagi sa akong sing along contest karong gabi. Isa man duha nga. Boss. Oh, uy, Ganang naay sa contest ron diri, boss. Oh, naay sing along contest pero kinahanglan i-audition pa nako. Ay, sus na problema, boss, ako kanta ko mo ni kung tuyo diri ron kay nadunggan man ako nga naay audition nimo ron sa imong sing-along singing contest. Oh, nya apil ka. Apil ko. Isa may nga nimo? Si Mr. Kambudlot Mabaw Baby Junior. Kabudlot. Oh. Oh, sige sige. Ah, kinahanglan audition ka ato ka tungtong sa stage. Oh, ato dito. Nya. Kini usa, kisa may usa. Oh, ko ba nimo ni padung-padung diri? Boss. Kisi nga na niya? Si Ernesto sa muka, may Tama pangalan ko na ko. kay kuan puro na programa ko rin singing contest na Oh, nya, naman, mapil ka oh. Oh, apil ko. Hey. Yang lang ko kwarta sa busog. Pero singer ka. O serious. Diin ka sa una ni apil og mga interview ka na una, diin ka apil sa una og mga singing contest. Ana dindiin lang ko kabot, boss. Hey, oh, ah, dindi lang siya abot. Dindiin ako Ikaw, abot. diin ka sa una apil singing contest. Wa ko madindiin og abot pero parte lang kining kontraha. Ay ay. Buhay atrasan bisig usa pa dangaw ni kontraha. Ay. Kung sa may kantahon nimo. Boss, ako tayo magruwa mo. Adi, wag na ko may makita man na ron gabi kay pamo may magkontra. Ang Audition akong- naman ako daan mo sa may nga nimo. Ako si Ernesto sa muka. Sa muka, sa muking no. Oh, sige sige, unsa may katahon nimo? Usa kani ka awit nga naguluhan nga balud. Balod! Patay mo rin, nagiagbag yung biti, ani? Sus, bungot sa ukok. Ikaw, unsa may katahon mo? Ako ah, dagat. Pagkaroon hayon, dagat. Dagat ko balod magaya. Aw. Kung para lang klaro, boss, dito lang nimo ma Ibaw ang unsay akong kantahon. Oh, sige, sige, sige. Paminaw ko na yun. Ato dito sa stage, be. Dito, be. Yabay. Atin ka. Okay, karon mga higala kay mao man ni karon ang gitawag og singing contest audition ako karon. So, ang akong unang buhaton na ni akong tawagon ang unang magpa-audition mao si Ernesto Samuka. Ernesto Samuka. Unsa kay katahon nimo? Ah, unsa kini ha? Kana nga balud. Balud. Mo ka nga gani hadi magkangho. Ay, nausob man sini akong kuha kay tungkol Oh, sige sige sige, maminaw ko nimo kung sa may timing, gi timing. Okay. Kapila, kapila, kapila lang, kapila. Kapila. Balud sa kapalaran hunong na. Ay, unsay unsay hunong ko taon. Mapugnan nimo ng balod imong kanungon. Sa mga tao pa maluma may tao kag audition. Madawat nimo ni boss? Ha? Madawat nimo ning Nindot pagkakanta. Nindot ninyo magkinta, ginindutan ka to. Balot sa kapalaran, hunong na. Muhunong din na. Ah, karon para makita gina to nga ikaw bagiita sa mga tagay, ikay kanta sad. Ako yung kanta. Pero mauro to yung kanta. Ay, sa ako na ba ito bago ni mo si boss o madawat ba rin mo kay di man na pwede ng pugna nimo ng balot nga sus na unsa naman sa man ka Ginoo ka. Sige, sige lang sa iba man kang istorya ko para makadungog na sila tanan. Ang pagkanta dong sultian talang ka dong dili nimo nanaon. Unsa man na, day? Pugna nimo ang balot. Anaon Dili. ang kanta o. Ang balod atong ipadayon para gubon kining hitsura. Ka ba? Ayaw, ayaw, paaway. Ayaw, paaway. Ayaw, ayaw, sa, ayaw, sa, ayaw, sa, ayaw, sa, ayaw, sa, ayaw, sa, mo pag-away. Tanawa, boss. Suko, hindi. Mag-away na hinuon mo. Paminaw ba, paminaw ba? Paminaw. Ang imong kantahon, balod. Oh. Ang imong haon sa man, patog yapon. Pero pa dayon nakuha dili kay pugnan. Ah, sige, sige, sige. Ako na lang. Ako yung kanta. May wala niyo. Pagkantao. Pida niyo. Para Sige, nga. sige. Inikapil yung singkong disc. Mutaog mo. Sige, Ako no. kong impremyo nako. Sige, Ako day. impremyo ninyo. Tag 2,000 ang kada usa. Kada champion ninyo. Unya, mag, sige mo kalis. Di mo ka mauli yung audition. Di mo magdawat, ana. Sige kuno Sige. ito kuno be. Okay. Anaan Saan mo mo katawon? audition, no? Oo, anaan yun audition, no? Balod ti mo, ha? Oh. Ikaw, Balod yapon pero di pa dayon ako ya pugnan man niya. Hindi na mao, inani oh. Dahon nga laya natumas napadpad Ay, sama sa Unsay Purti nagana na tong siligo na na. Give me kaapil og kunti sana kay pasilhigon mo nimo. Ika dawa na. No, no, no.